Hi guys! Welcome back! So, birthday ugma ni Yang. Happy birthday! Happy birthday, Yang. Naami little surprise para niya. Hope you like it, Yang. Happy birthday! Wako ka ba sa surprise? Ha? Wala ka ka ba? Sus, makabaw na ka unya. Bye! See ya! Ice cream cake. Hello! Hello. Ay, di ta magla. So, manamig set up guys og mag-wait na lang mi unya para ikaabot na mo gikan sa imuhang practice, di ba? Oh, So, kabalo na ka sa imuhang kuan budoy? balo. Kabalo na ka sa imuhang unsa imuhang buhaton? Ang plano all clear na. Oh! So, may ta ma. Makalimot ko anak, ma-practice biya ko. Hoy. May ta ma. Iyahang nabudol na. Unsa tawagan na party? Unsa tawagan na tan? Party. Walay ayo. Di mo tinog ko. Da. Sige, pagtingog na lagi mo. So, we'll be back. We'll be back later. No? Oh. We'll be back later, guys. So, may ta ma. Bye-bye. Surprise siya. See you next video. See you next. Oh, wala pa day. So, may ta ma-surprise siya. What you think? Ma-surprise ka siya? Ay, ma-surprise lang. Obvious na kayo itong gibuhat. Cliché na kayo. Sige, Cliché? Oo. Sige, balik. Sige lang. Susu. Pataka ka lang. Sige, dito. Balik. Kabalo day siya nga nagpalitag something. Inumdum ko to sa una. Ako ga-surprise ni Yang, ha? Ako man to. Uy! Katubang na ato diri ang sapatos. Hindi niya ito nitag darax. Oh, pero ako man to idea. Wala man dito kay idea ever. Hindi parehas ra niyo. Wala kamera dito. Ngayon na ang gift sa bed. Oh, pero Hindi na lahi happy naman atong birthday. camera. Obvious, anak. See you later, guys. So, itan, tarunga na ha. Tarunga later, Itaniel. Bye-bye. See ya. Look! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Kita ka sa loyo? Dear Yang. Happy birthday, corazon. Oh, dara ang cake. Awa mong cake. Pink, pagyod. Yang, Da. kalma lang. Uy, basaha ang Taanan. per messages, sweet messages ni Budoy. Maligayang kaarawan. Gloria Correa. No more rat race. I wish you to be financially free.
Kinsa manatan. Umbot. Isa na si Tisha Kaylar. Salamat na, Turkish. Huy, pag glow sa... Napay daghan messages. Glow sa dan. Sige. Dan pag wish. Na gani 5 years nilang di ay. Mana kag wish? Ano? To. Oh. Kipabutangan na Hindi na ni makaon. Budoy. Oh, siya ba yan ni pilian ng cake. Thank you, Budoy. Thanks, Bodoy. Na-surprise it ko. Oh? Ay, ate. Kagi. Sige, basahan na. Salamat sa tupit. Buy house and sell. Rent. I wish you to have a lot of passive income. 1,000 daw lagi. Ako na, anak. Mawaway sa Tiffany. Retire at the age of 40 with a lot of passive income. Kuyawa na. Judat kuyawa. Juditan yung mo kuha na yung English. Dapat dere. Sanik kung ang balo mabuto ang tao pwede makabuto kung ikaw manipay mausay ampay suffer now enjoy later. Wala ko kay baon sa akong sa una anak yan. Kuyawag Ga-drawing ra gid na siya na anak ko. Why not maga butang kag mga messages. Oh, mao na siya. kataan na. Kana mga gi-drawing niya mo do na imong mga bisita. Kanya niliyas ni uli Napadiri, napadiri mga messages. sa Tira oh. dami tao nibasa na ko na Ow. hawak Sige, danay mong gift. ano sa man ba gatong koan Ikwento Itaniel. Ikwento na. Na-scam ta sa Dalarama. Yan. Nga na ko ayaw palit ana. Ni palit jud siya. kay Kay mutingog daw na. Itingog na lang Itaniel. Manu. bigay na ako Ha? sa man yoy Di ba? ala na unsa la di day ko ani ay Ansa? wala naman lagi Oh. ala naging ana de siya de ay Yes. Gamit na gid na. naunsa Chereng! sa man ni Pakapin ra good na good. kapin ala pang jogging na Yes. pagaginon sa day ko niya Yes. Ah. nagpila ni ha nagpila ni Ako man ang script. Pag himuglain script. para na so sa imong kuan Ako man ang style. thank you so much unsa man mag-jogging na tao ma mo din ganahan siya buntag sa iyo Dili man. Dili man. Okay raman kung gabi. thank you Nice baya na. bangon Kuwang kayo mong Di ba? Pagkasakit akong luyo. happy birthday again. thank you Hello. Hello again. So, mga tumisa. Sige to. San Sushi? Sushi Island dito? Oh, so mga dumi dito at dumi mga on parcel. Rato raman. Ang nami dito sa Sushi Island kay naay eat all you can. Pero diri kay all you can eat di ay na diri ang tawag dili di ay eat all you can. All you can eat. So tan-awon na to dito kung maka sulod pa ba mi kay alas 12 na. No? Hindi gayawi. And then init kay ang weather. Init kay diri karon apparently.
Sige, pila kay ron? 24 degrees. Init na kaayo. So, let's go. Tara. Magkuyog na ta kay para magkaon na ta dito, no? Kay gutom na sad ko, no? Say hi! Hello. Hi sa 24 degrees Celsius. Init eh. Ito, no? Ito. Kaya ang hangin. Tara, let's go. Ana, nakita pa ko na? Nakita pa ko? Joke lagi na, guys. Joke. Char lang. Sige. See you later. We don't have all you can eat anymore. We haven't had that for 2 years now. Okay. We replaced it with the combo here, the Hero combo, where you get seaweed salad on the side for free, or you can pay extra for seaweed salad. You get sauces, and then from this menu here, you choose 4 items. That's 4 sushi rolls and 3 appetizers. And it's $34.99. But we don't have the all you can eat anymore now. Okay. That's okay. Thank you. Guys, nanawag ko gahapon din hidden. Ano naman to siya? Katoka ko ka storya. Ano siya na daw all you can eat all you can. Wala di ay. Ha? Wala di ay, guys. Sao man na, no? Libog. Pero karon mga oning gapon mi kay gigutom na jud ko. Gigutom na ko. Wow. Kita mo na, guys. Wow. Dear guests, your meal is ready. Hello. Tray with oil lamp on is your meal. Anastasia. Hello, how are you? Di man, storya. Kitagaan ta diyag water. Thank you. Wow, welcome. Bye. See you later. Look how cute. Anak na ni. Paano ba ka lang i-show ko ba? Show ka? Sige. So guys, ako siyang tudluan kay ako ra ang expert diri mag chopsticks, no? Ako ra gyud diri. Saon ganito? Elisa May, asa na to si Elisa May? May man kay to. Ana man to dapat i-lock daw to diri. Dayon ana, I think. Love, unsaon lang. Love, unsaon gito lang. Uy. Hala, di na ko kabaw. May wifi diri. I think kaming na si Robo friend. Here I am. Oh, diba? Kadungog siya. Kadungog siya. Kabuutan. Ani pila sildo ni mo diri? Day. 6, 3. Oh, 6'3 ra? Third. Kabuutan ni mo. Third. Tray with oil lamp on is your meal. Be careful when taking it out. Kuan na lang ka ang kuan. Stop, and I'll be right on my way. Ang tray?
Ang sa mong challenge? Kanunta niyong wasabi, half, midwa. Ako ang half, iya ang half. Sige. Diba? Challenge. Sige, challenge Sir. accepted. Ay, ikaw na. Itinidor para di matagak. Kasi ikaw una, dapat dungan. What if dili ta magdunggan, ha? Sige. Sure ba? Ganiti, gina mo kamot yan. Ang gitan. Sige na. Luwi yan eh. Sige, 1. So, Ay, atik. sige na. Dali, dayon. Dutan. Sige, 1, 2. Kung ako'y makadaog, Sige na. What's yung price? ano sa may price? Ha? 50 bucks. Sige. 50 bucks. 50 bucks, digigan ni mo? Yeah, kuyawa. Nagitan. Sige, 1, 2, 3, go. Ay, what's up? Ay, ay. What's up? Sige. 200 na Ano na tayo. kayo, kanunan na kayo. Sige, 1, 2, 3, 3. go. Wala ka na ikaw! Wala ka na ikaw. It's a prank. Wala pagi dapat tunlon para maka 50. Ala, takuan na niya kwarta kung maka 50 siya. Sure ba? 50 dyan? Ah, 50 lagi ya. Tunlan? Ah, tunlon. Sige, tunlan na to. Sige. Sige. Dungan ta. Dapat iana ha. Sige, 1, 2, 3, go. Sa ngalan ng 50 bucks. Oh! O, sigo ka ba na nga nakakadesperado doy. Sa ngalan, sa ngalan ng 50 bucks. Ingana ra di ka mo. Ingana ra di ka i-prank. Iyarang own self. Iyarang. So, maraming kaon. So, asat ganita? Second mount. Sa sushi. Japan. So, kung kinsa tong ganahan og Japanese food na ara gyud diri sa Sushi Island, lami kayo ang food, no? Tura. Lami, then worth it ra ang price. As in lami, especially ang wasabi, di ba, boy? Oh. So, naani sila yung mga branches sa ay, dili, daghan sila branches na sa Water Street, na sa Kenmount. So, Sushi Island. In St. John. Tapos. St. John's, yes. Bye guys. Bye guys, see you next. Nagdaman ko. Bye guys, see you next time. See you. Happy birthday. Bye. Bye, see you next time guys.